Kahibaw ba ka? Ang tense sa verb nagdala sa meaning kung kanus-a ang panghitabo nga gihisgutan sa sentence. Naa ni sila specific nga porma or patterns. Para ani nga lesson, akong i-share sa inyo ang lain-laing nilang porma. Kung unsa man nga ang meaning or context or situation sila gamiton, dili sa nato na hisgutan ani nga video. Generally, gibahin ni sila og katulo, ang past, present, o future. O kada usaan nila naay lain-laing porma. Pwedeng simple, continuous, or perfect. Mao nga naatay past simple, present simple, o future simple nga tense. Naputay past continuous, present continuous, o future continuous. Ang perfect tenses nabahin pud ni sa duha ka porma. Naay perfect simple ug naapoy perfect continuous nga mga porma. So naatay past perfect simple, present perfect simple, o future perfect simple. Naapod ay past perfect continuous, present perfect continuous, o future perfect continuous. Nang unsa may mga dagway ani nila, mauni ang ilahang porma. Mauni ang mga past simple forms sa verb. Kung active ang past simple forms sa verb, unya gigamit sa positive na statement, magsolo lang ang past form sa verb. Parihaan ng went. Pero kung gamitin siya sa negative nga statement, mogamit ang helping verb nga did nga parisan og base form sa verb. Parihaan ng did not go. Kung gamitin pud nato ni sa question, mogamit ta og did pares ang base form sa verb. Ipauna nato ang did sundan sa subject, dayon ang base form sa verb. Parihaan ng did she go. Kung passive ni nga tense, ang porma sa verb mogamit og was or were sundan sa past participle. Kani nga pattern gamiton sa positive nga statement. Parihaan ng were told. Pero kung gamiton ni sa negative nga statement, ang helping verb sumpayan nato og negative word nga not dayon ang past participle. Parihaan ng were not told. Kung gamiton pud ni siya sa question, ipauna ang helping verb, dayon ang subject, dayon ang past participle. Parihaan ng were the children told? Ingani pud ang porma sa present simple tense. Kung active ni siya, unya positive ang statement, mogamit lang ta og solo nga present form sa verb. Parihaan ng stay. Kung negative ang statement, mogamit ang helping verb nga do or does, depende kung singular or plural ang subject. Dayon parisan og base form sa verb. Parihaan ang does not stay. Kung gamitin po ni siya sa question, ipauna lang nato ang helping verb, dayon ang subject, dayon ang main verb nga base form. Parihaan ng do they stay. Kung passive po ni siya, ang pattern niya sa positive statement mogamit og helping verb nga am, is, are, kuyog ang past participle. Parihaan ng are allowed. O kung himuon siyang negative, maora gihapon ang iyang helping verbs, sumpayan lang og negative word. Parihaan ng not, are not allowed. Kung gamiton ni siya sa question, ipauna nato ang iyang helping verb, sundan sa subject, dayon ang main verb nga past participle. Parihaan ng are the students allowed. Ingani pud ang porma sa future simple. Dinhi nga video, mogamit lang ta og will para mapakita nato ang future nga pattern. Kung active ni siya nga positive statement, mogamit ta og will plus base form sa verb. Parihaan ng will go. Pero kung negative ang statement, mogamit ta og will sundan og negative word nga not, dayon ang base form sa verb, will not go. Kung gamiton ni siya sa question, ipauna nato ang will sundan sa subject, dayon ang base form sa verb. Kung passive pud ni siya nga tense, ang iyang pattern mahimong will sundan og be, dayon past participle. Parihaning will be allowed nga gamiton sa positive statement. Kung negative ni siya, putangan nato og negative word sunod sa will. Parihan ng will not be allowed. Kung gamiton pud ni siya sa question, ipauna nato ang helping verb nga will sundan sa subject, dayon ang remaining parts sa verb.
Parihaan ng will the students be allowed? Ing-ani pod ang mga porma sa past continuous tense. Kung active ni siya nga positive statement, ang iyahang porma mogamit og was or were dayon ing form sa verb. Parihaan ng was doing. Pero kung gamiton sa negative statement, mogamit ta og was or were sundan og not dayon ang ing form. Pareha ng were not doing. Kung gamiton ni siya sa question, ipauna nato ang helping verb sundan sa subject dayon ang ing form sa verb. Pareha ng were they doing. Kung passive pud ni siya nga tense sa verb, ang iyahang porma mogamit og was or were sundan og being dayon past participle sa main verb. Parihaaning positive statement nga gamit og was being fixed. Kung gamito ni siya sa negative nga statement, ang negative word magsunod sa was or were. Parihanang was not being fixed. O kung gamito ni siya sa question, ipauna ang helping verb nga was or were sundan sa subject dayon ang remaining parts sa pattern. Parihanang was the ceiling being fixed? Ingon ani pod ang porma sa present continuous tense. Kung active, unya positive ang statement kang gigamit, ang iyahang porma mogamit og am, is, or are, dayon sundan og ing form sa verb. Pareha ng am watching. Pero kung gamiton sa negative nga statement, butangan nato og negative word nga not after sa helping verb. Pareha ng is not watching. Kung gamiton pud ni siya sa question, ang helping verb ipauna sundan sa subject dayon ang main verb nga ing form. Pareha ng are they watching? Kung passive pud ang porma ani nga verb, magsugod sa am, is, or are sundan og being dayon past participle. Parihaan ng are being delivered nga gamiton sa positive statement. Kung sa negative statement ni gamiton, ang iyang helping verb sumpayan og not. Parihaan ng are not being delivered. Kung gamiton ni siya sa question, ipauna ang helping verb, sundan og subject, dayon ang remaining nga parts sa verb. Parihaan ng are the flowers being delivered? Kung future continuous pod ang porma ani, nga gamitan nato og will para mapakita ang pattern, mo gamit og will plus be plus ing form sa verb. Pareha sa will be staying kung positive ang statement. O kung negative ang statement, putangan og not after sa will not be staying. Kung gamiton ni siya sa question, ipauna nato ang helping verb nga will, sundan sa subject, dayon ang remaining parts sa verb. Parehaan ng will they be staying? Kung passive pud ni siya nga verb, ang iyahang porma magsugod sa will, dayon be, dayon being, dayon past participle. Parihaning will be being fixed na gamiton sa positive nga statement. Kung gamiton ni sa negative statement, ang will sundan sa negative word nga not. Dayon ang remaining parts sa verb. Parihaan ng will not be being fixed. Kung gamiton ni sa question, ang helping verb nga will ipauna sundan sa subject, dayon ang remaining parts sa verb. Parihaan ng will the ceiling be being fixed? Ingani pod ang porma sa mga past perfect simple nga verbs. Kung active ni siya, ang iyang pattern had sumpayan og past participle. Parihaan ng had arrived nga gamiton sa positive nga statement. Kung himuon ni natong negative, sumpayan lang og not ang had. Parihaan ng had not arrived. Kung gamiton ni sa question, ipauna nato ang helping verb nga had, dayon ang subject, dayon ang main verb nga past participle. Parihaan ng had they arrived. Kung passive po ni siya nga structure, ang iyahang porma magsugod sa had, sundan og been, dayon past participle. Parihaan ng had been released nga gamiton sa positive statement. Kung sa negative ni siya gamiton,
Sumpayan lang og not ang had. Pareha ng had not been released. Kung gamiton ni siya sa question, ipauna ang helping verb nga had, dayon ang subject sa question, dayon ang remaining parts sa verb. Pareha ng had an official statement from the president been released. Kung present perfect simple, maupod ni ang iyahang mga porma. Kung active ni siya nga tense sa verb, ang iyahang porma magsugod sa has or have sundan sa past participle. Parihaan ang have arrived nga gamiton sa positive nga statement. Kung negative pod nga statement ni siya gamiton, sumpayan lang ang has og not. Parihaan ang has not arrived. Kung sa question pod ni siya gamiton, ipauna nato ang helping verb nga has or have, dayon ang subject, dayon ang main verb nga past participle. Kung passive pod ni siya nga structure, ang iyang porma magsugod sa has or have, sumpayan og been, dayon past participle. Parihaan ang has been released nga gamiton sa positive nga statement. Kung himuon ni siya og negative, sumpayan lang nato og not ang has not been released. Kung gamiton ni siya sa question, ipauna nato ang helping verb niya nga has or have, dayon ang subject, dayon ang remaining parts sa verb. Parihan ng has an official statement from the president been released. Inanipod kung future perfect simple ang tense sa verb. Kung active ni siya, magsugod ta sa will, sundan og have, dayon past participle. Pareha ng will have arrived. Nga usa ka positive statement ang gigamitan. Kung himuon ni siya og negative, butangan lang nato og not sunod sa will. Pareha ng will not have arrived. Kung gamiton ni siya sa question, ipauna nato ang helping verb nga will sundan sa subject, dayon ang remaining parts sa question. Pareha ng will the guests have arrived. Kung passive ni siya, ang iyahang porma magsugod sa will, dayon have, dayon been, dayon past participle. Pareha ng will have been released nga usa ka verb sa positive statement. Pero kung himo ni siya negative, sumpayan lang nato og not ang will. Mahimong will not have been released. Kung gamiton ni siya sa question, ipauna nato ang will, dayon ang subject, dayon ang remaining parts sa question. Pareha ng will an official statement from the president have been released? Ing-anipod ang porma sa past perfect continuous tense. Kung active ni unya positive, ang pattern niya had plus been plus present participle or kanang ing form sa verb. Pareha ng had been cleaning. Pero kung gamiton sa negative statement, butangan lang nato og not after sa had. Pareha ng had not been cleaning. Kung gamiton ni sa question, ipauna nato ang helping verb nga had, sundan sa subject, dayon ang remaining parts sa verb. Parehaan ng had the girls been cleaning? Kung passive pud ni siya nga porma, magsugod sa had, plus been, plus being, dayon past participle. Pareha ng had been being cleaned, nga gamiton sa positive statement. Kung himuon ni siya negative, sumpayan lang og not ang had. Pareha ng had not been being cleaned. Kung himuon ni siya question, ipauna lang nato ang helping verb nga had, sundan sa subject, dayon ang remaining parts sa verb. Parehaan ng had the room been being cleaned? Kung present perfect continuous pod, mao ni ang iyahang mga porma. Kung active ang verb, ang pattern niya has or have nga sundan sa been dayon present participle or ing form sa verb. Pareha ng have been cleaning nga verb sa usa ka positive nga statement. Kung sa negative ni gamiton, ang has, sumpayan lang og not, pareha ng has not been cleaning. Kung himuon ni siya question, ipauna lang ang helping verb sama sa have, dayon ang subject, dayon ang remaining parts sa verb. Pareha ng have the girls been cleaning.
Kung passive pod ni siya, ang iyang porma magsugod sa has or have, dayon been, dayon being, dayon past participle. Pareha ng has been being cleaned nga gigamit sa positive statement. Kung himunin nato siya negative, sumpayan lang nato not ang helping verb nga has or have. Pareha ng has not been being cleaned. Kung himuon po nato siyang question, ipauna nato ang helping verb nga has or have, dayon ang subject, dayon ang remaining parts sa verb. Pareha ng has the room been being cleaned? Ingani pod ang porma sa future perfect continuous. Gamit ang will, sumpayan nato og have, dayon been, dayon present participle or ing form sa verb para makahimo ta og verb nga naa sa positive statement. Parehaan ng will have been cleaning. Kung himo nato siya negative, butangan lang nato og not after sa will not have been cleaning. Kung gamiton siya sa question, ipauna nato ang will, dayon ang subject, dayon ang remaining parts sa verb. Parehaan ng will the girls have been cleaning? Kung passive pud ni siya nga tense sa verb, maguna tag will, sundan og have, sundan og been, dayon being, dayon past participle. Parehaan ng will have been being cleaned, kagigamit sa positive statement. Kung himuon ni siya og negative, sumpayan lang nato og not ang will. Pareha ng will not have been being cleaned. Kung gamiton ni siya sa question, ipauna nato ang helping verb nga will, dayon ang subject, dayon ang remaining parts sa verb. Pareha ng will the room have been being cleaned? So again, naatay tulo ka klase sa verb tenses, ang past, present, o future nga naay lain-laing mga porma, pwedeng simple, continuous, or perfect. O hinumduman lang nato nga ang ubang porma sa mga tenses dili kaayo common nga gigamit sa paggamag sentences tungod kay dili pud common ang sitwasyon nga gamitan nila, like sa mga future perfect continuous or ang mga passive forms ini. Kaya sa paghimog sentences, nagadepende ta sa meaning. Ang first consideration is ang meaning, dahil ang structure nga angayan gamiton para ma-match nato ang meaning.